Ang tubag nato sa Salmo nag-ingon, ang akong baba magpahayag sa imong kadayganan. Lingi ay mong tupad ing na kumusta man ang baba nimo. Nagsigig daig sa Ginoo. Mungutan ako no. Ano man mo mulingi. Maon ni mga baba sa mga nagsunod sa Ginoo, magsigi og pahayag sa mga pagdaig ngadto sa Ginoo. Dili ang pagdaig sa atong kaugalingon, pagdaig ana mga tao nga mga sikat, pagdaig ana mga tao nga mga gamhanan, kung dili daygon gyud ang Ginoo. Nya kun mao na ni atong buhaton nga mausay gibuhat sa mga apostoles nga siging daig sa Ginoo, siging sangyaw sa pagtulunan sa Ginoo, maglagot ang kalibutan. Ngano man kay ang kalibutan manggod gusto nga siya maoy daygon. Muna ang mga tao sa nga kalibutanon, ganahan gina sila nga sila maoy daygon, maoy tahuron, maoy sundon. Sa inyong balay, kinsa may inyong kanunay gidaig o kanunay gisunod, ang Ginoo o ang mga ginikanan? Ha? Ginoo? Nya, way mga saba sa inyo nga mga ginikanan. Way magyaw-yaw. Oh, naa na gani, patay. Patay ng Ginoo. Kinsa pa may imong daygon o magsige na kag pangasaba ang Ginoo. Di ba? Kana sang kasigig tan-aw sa computer, siging duwa ng cellphone, ana kinsa may gidayeg ana ang Ginoo. Siging tan-aw ng TV, patindag kuas TV nga smart TV, ana bongbong usa na kabongbongan, pura na kang nagtan-aw og naasa sini, patindag kuas mga tao didto. Kinsa may gidayeg ninyo ana? Ana. Himo mog balay dagko kayo, nya wara bay tawo nagpuyo. Nya ang inyong silingan nga kanana ang pertiin taong lisura, murag mga lampinig, nagdasok nagmaayo, busluton pag yung atop, inyo pag yung siradan ang agianan. Kinsa may gidaig ninyo anang inyong balay, dagko kayo nga way gapuyo. Kinsa man? Hilom lagi mo. Unya kung magsulti na taani, sige tagsulti, unsa may mahitabo? Maglagot ang kalibutan. Muna nga si Kristo niingon, ako mong ipadala taliwala sa mga lubo, muramog mga karnero nga gipadala taliwala sa mga lubo. Ang mga lubo ilagi ng kanon ang karnero. Muna ang magsunod di ay sa Ginoo, daog-daogon, pasakitan og patyon gyud sa kalibutan. Gilingay mong tupad, inaganahan kang musunod sa Ginoo. Mungutan na ba, inaganahan ka sunod. O ganahan kang daog-daogon, ganahan kang isalikway, ganahan kang pasakitan, matod pa diri gani, taralon mo sukmanan, latoson mo dito sa sinagoga, pamatyon ang uban kaninyo. O ganahan ka ni, unsa may resulta? Unsa may resulta? Niingon si Kristo diri, og makasangyaw kamo sa ebanghelyo ngadto kanila og sa tanang katawhan. Masangyaw ninyo ang maayong balita basta buhato na nila kaninyo. Pasabot di ay mga igsoon, kining kasakit, kining pagpanglutos, kining daog-daogo na ta, maunang panahon na nga mahimong epektibo ang atong pagsangyaw sa maayong balita. Agree, disagree? Bisan sa mga salida, ay tanawa na mga salida, labi na mga teleserye, kanang mga drama nga salida, o bisag sa mga aksyon god, kinsa magi atong ganahan sundon og mudaig ta, ang gidaog-daog. Maubitang perting sikata ni Anhing Fernando Po Jr. kay pakulata man dayon to nya human baos dayon dapat kena baos man, di ba kanang ang mga drama-drama nya kay bawo jud kang buutan kayo dinhi ang
kani nga karakter nya daog-daogon na ring usa, di ba? Mo pabor din ta ani magsigit animal gila. Mura bang ma-attract ta ba sa gidaog-daog? Ma-attract kita sa gidaog-daog bisan din sa atong nasod. Anang panahos eleksyon, panahos pangumpanya, ay sus kadtong gisigihag saway mo gyud mo daog. Dede tinon. Mo na magbantay kay basta magsige ta og padaog-daog mao gitay musikat, mao gyud mo daog. Mo na ayaw kabalaka, mo gustong isulti ni Jesus ba? Ayaw kabalaka kung dumtan kas kalibutan, daog-daogon kas katawhan, kay mo nang paagiha nga musikat ka. Tanawa si Pedro Kalungsod, gipatay, aporting sikata na karon. Lorenzo Ruiz, gipatay, aporte sikata. Ang mga apostoles, gipatay, aporte sikata. San Roque, gidaog-daog, gipreso, hangtod namatay, aporting sikata. Di ba? San Isidro Labrador, puwerteng taong daog-daog sa mga tao ato, sa nginlan pagbisag unsang kon, aparte ng sikata. Mother Teresa of Calcutta, gidaog-daog, siging serve anang mga poorest of the poor. I-persecute pa siya. St. Francis of Assisi, persecuted po to sa mga dagkong tao sa atong simbahan. Karon puwerteng sikata. Yung nanay mong tupad, na gusto ka mo sikat. Gusto ka musikat. Oh, bisag unsa na lagi pangbuhat ros mga tao para musikat. Ana maghubo na lang ana sa kamera, i-upload ng tanaw sa mga tao, apil ning nagwali. Unya, kuan. Muna ilang pasikat na mahagba na noong kana. Diri sa unang pagbasa, giingnan sa Ginoo, pinaagi ni Propeta Hosias ang mga katawhan sa Israel. Balik mo sa Ginoo, pangayo mo pasaylo. Kini manggong pagkamapahitason, kining atong pagpaningkamot sa pagpasikat, aron kita gitahuron, kita gisundon, sala na siya. Garbo ang tawag ana, the Prince of Sins. Or unsay tawagan na niya, the Father of Sins ba nang tawagan na? Basta tungod sa garbo, musod ang tanang sala. O kanang taong pagarbohon, makasala na, niya kanang sala, muguba na sa atong kinabuhi. Usbo na ko ha, ang sala, muguba na sa atong kinabuhi. Bisag unsa pariranggo nato dinis kalibutan, basta makasala ta, maguba kita. Mao bitaw ang nasod sa Israel, purting sikata panahon ni David, nakasa si Hari David, naguba ang iyang next generation. Punan pa sa sala ni King Solomon nga anak ni Hari David nga ning puli niya, purtig yung pagkagubaa sa Israel. Guba yun. Nilingay mong tupad na san, yung nanakay sa nanakay sala, guba ka na, gubong yun ka. Bisag unsa panimo kasikat, bisag unsa panimo kagamhanan, basta makasala, guba gyud. Tanawa ang sala sa garbo sa Russia ug sa Ukraine karon. Guba gyud sila, guba ilang relasyon. May man lang relasyon sa una, nagsuportahay man sa una, nag-cooperate man sila sa una, karon tungod anang sala sa garbo ug kahakog, perting pagkagubaa. Ngao ang sala sa kalagot ug sa kahakog sa Israel o sa Hamas, guba. Tanawa ang atong Pilipinas nga purtig yun kahakog aning gahom aning atong mga politicians. Tanawa unsay atong relasyon ron, guba, purting gubaan. Ngano man nindot ron ang atong Pilipinas, nindot. Hoy tubag, purting batia oy. Pasiritan lang tagtubig ang atong silingang nasod. Way mulaban nato. Way klarong dipinsa. Di ba? Wanay klaro ba? Nganuan, guba naman tadaan og relasyon. Gaunay naman lang itag-away dinhi. Unsaon na nato pag-alkontra sa atong laing nasod nga kita mismo dinhi ang atong mga leaders na nag-away man. Wa man magkahiusa.
Nga, unsaon na to pag-alkontra sa muatake nato, nga kita gani dinhi, wa man kita maghiusa. Ngano man nga makaatake man nato ang laing nasod, kay nagkahiusa man sila. Usa ka tingog sa leader, sunod mang tanan, kita dinhi. Why sus? Wa gyud. Mao na maguba kita. Nya usab yata sa mga nasod nga mga bakakon kayo tungod aning graft and corruption. Kwarta, hingwarta kaitang mga Pilipinos, maggobyerno man or masimbahan, mao bitan na sige kog baligyag slat kay Pilipino ko, mangwarta gyud. Pero nindot nang mamaligya tag slat dinhi sa simbahan, kay nganoan nang warta ta aron ialagad sa atong katilingban sa simbahan, dili aron isod sa bulsa. Mao bitang gislat na nato aron klaro asa padong nga kanang atong SBF dag ug mahurot na ni kahalin asa man na padong anhas kumbinto. Nakita naman sa inyong kumbinto, wa ata kabayad na nanibarog na. Luoy kay ato mga contractor sana. Mo natabangan gid natog bayad ha. Palit mog slots, daghan pa kay tag balanse. Napatay, pero ni uminto na gyud hapit na magtunga ang atong halin ug ang nahibilin. 60,000 man ni ka slots, tag 500 atong gibaligya SBF dag. Halin nato kay 29,236 na, napay 30,764 ka nahibilin ang available. Ato ning paliton tag 500 pesos. Atong paliton nga slot, may ni kay kwintada gyud kayo. Kaysa kana bang magsige lang tag ngab-ngab og kwarta, minilyon, binilyon. Naam na sa atong social media, naam na sa ato rong mga komentaryo sa ato mga politicians, siging sulti og mga minilyon, binilyon nga kwarta, wa ta kahibaw og hain padong. Wa ta kahibaw. Kani kahibaw gyud og hain padong. Na naman gani, ni barog naman gani, pero pa takabayad. Di ba? Gusto mo musubay sa pilay beronon, secret, ato sa opisina, ito ang mga kontrata dito. Lukoy tanta, mga buutan kay nato mga contractors. Pero ako kay bawag sa luyo, abada maglingo-lingo. Sipya, tanin ko anada. Binako bagdali, mahalin ang slot, o mandi ay. Ay, dili na to i-frustrate. Kitang nagmahal sa Ginoo, kitang nagmahal sa simbahan, dili nato tagaan og kasakit ang atong mga buotang mga contractors nga ning human sa atong project nya wala pa ta makabayad. O kining atong slot mao ni ang atong gilauman. Atong ipakita nga kon kamautang mo panindot sa atong personal nga balay, ato sang panindoton ang balay nga gitawag nato lugar sa Ginoo, kining ato dinhing simbahan. Dili ni lugar ni Father Siano ha. Kay kaning Padre Siano, pila na lang ni kabuan, mawa na ni dinhi. Dili ko kapahimos, di mangi ko, o mangi siguro makahigda ba ko ang kwarto diyang gibuhat, diyang babaw. O pa man kita makahigda diha, basig mo abutan na lang ko sa order nga pahawa na diha. Dili man ko mo balibad. Depende man na sa atong labaw. Pero ang ako, ang simbahan mismo, in general ba, mupadayon man yung parokya, ang pari naman din mo come and go, pero ang parokya kamo, padayon gid mo dinhi. Nya kamo sa mga online parishioners, ang simbahan nga inyong gitabangan, kamong nagsigig tabang dinhi, congratulations, mupadayon sa inyong kinabuhi. Ay mo kabalaka na, dili mo tangkyuhon sa Ginoo. Kamong mga online. O di man ko taga San Vicente, Father, pero usara may simbahan, usara man ay kasimbahan. Ni facilitate lang takaron unsaon pagtampo. So salamat kayo na malit ha. Yan na sa taan ni 16 slot challenge, nga tag 8,000 ang challenge. Nanasa tay halin nga, nanasa tay 100 to ka 16 slot challenge. Nya ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance, MMHD, para sa nis panginahanglan dito sa Kapilinya di Fatima, dedicated to Our Lady of Fatima. Ugma na raba ang kuan,
ang ika-third apparition anniversary, ugma, July 13. I hope mamalitag maayog slots. Nahalina na ta og 4,015 ka slots, 1,985 na lang yun ka slots ang nahibili, no? Tag 1,000 pesos per slot. Yan, palito ni na to gurot, gamay naman lang kayo ni. 1,985, kadaghan na to. Palito na to karon og ugma. Aron mahurot na ni siya. Nya nasa ni siya 20 slot challenge na tag 20,000 pesos na nasa tay 18 ka 20 slot challenge sa MMHD. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Ang pagpamaligya na tog slots usa sad ni sa kabubuton sa Ginoo. Unya dili sad tanan ni daig ani naidaghan nga ni saway, naidaghan sad nga or pipila nga nagduda ingon asa ka na gipanood ni Padre Siano ng kwartahas bulsa. Pasalamat lang sad ta nga ma-verify sa mga gidapatan na sa tay record ni ini. Nganong ato man nang gibuhat tungod kay di ta gustong makasala nga ang kwarta nga gipadala para sa simbahan gamiton sa bulsa sa individual nga tao. Mao nay gitawag og korupsyon. Kana bang ang paras public service nga funds atong gamiton sa atong personal nga panginahanglan. Maurasad na ang atong kinabuhi nga igsoon. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, si Kristo nagpadala sa iyang mga tinun-an ngadto sa tanang katawhan. Pasabot kining atong pagkakatoliko para ni kalibutan. Di ni para ato. Kining atong pag-ampo sa misa, sige tag-ampo din di ni para ato personal. Kaya kita magud mag-ampo usay ang ato ra yung personal. Ginoo ang akong anak, Ginoo ang akong asawa, Ginoo ang akong bana, ang akong mama, ang akong papa. Kutob ra kita diha. Naghuna-huna ba ka sa tibuok kalibutan? Naghuna-huna ba ka sa tanang katawhan? Si Kristo nagpakamatay para bias tanan, dili baya para lang sa mga Hudiyo, di lang para sa mga taga Israel, sa tanan yung mga tao. Mao na kita nga misunod ni Kristo para tas tanan. Kung daog-daogon ta, kanang nagdaog-daog nato, kanang gasigtamay nato, kanang mupatay nato, kauba na sa atong gihigugma. Sige, katapusang lingi sa imong tupad, yung na sugod karon ang among balay para na sa tanan. Ing na ba? Nasugod karon or imo nang asawa nasugod karon atong balay para na nistanan ha. Nga moingon dayon imong bana, pwede na dadon ako akong kabit diri day. Sa pwede na kay para na nistanan. Indota no? Ana na diyang reconciliation, ana diyang pagpinasayloay. Indot kayo. Kay sabhala yun, gubat yun. Kanindot ka kung moingon ang Russia, kining ako dinhing bahandi sa Russia para na nistanan. Ang inyo sad sa Ukraine para sa nastanan. Din ata magubat ngano man kay para naman nistanan ang ato mga kalambuan. Di naman ni para lang sa Russia or para lang sa Ukraine or para lang sa China or para lang sa Pilipinas, para ialagad sa the entire humanity. Ninduta no?